Stuck on every hand, and we cannot understand all the ways that God would lead us to that blessed promised land. But He'll guide us with His eye, and we'll follow till we die. We will understand it better by and by. by. Tell the story how we've overcome. We will understand it better by and by. Of our cherished plans have failed, disappointments have prevailed, and we've wandered in the darkness, heavy-hearted and alone. Hidden's nests often take us unabreast, and our hearts are made to bleed for some thoughtless word or deed. And we wonder why the test when we try to do our best, but we'll understand it better by and by. Story, how we've overcome. We will understand it better by and by. We will understand it better by. kanatong tanan o magapadayon kita sa ato nga pag hinumdom sa mga pulong sa Dios nga ni adin higisulat niya para kanato o niining nga pagsimba kanato sa ato nga Dios nini nga buntaga ato nga pag ang iya nga saad sa usa ka libo katuig nga pag kahari din hi sa kalibutan diin siya magadumala ni ini o ang makaanakan niya magauban kaniya sulod ni ining mga katuiga o ato nga pagabasahon ang ato nga passage karon nga buntag kini gikuha sa Revelation chapter 20 verses 1 to 15 kay ang ato nga topic karon abahin man sa millennial kingdom eschatology the millennial kingdom of the Lord Jesus Christ. gikan Gikansa Revelation chapter 20 verses 1 to 15. And I saw an angel come down from heaven, having the key of the bottomless pit and a great chain in his hand. And he laid hold on the dragon, that old serpent which is the devil, and Satan and bound him a thousand years. And cast him into the bottomless pit, and shut him up, and set a seal upon him, that he should deceive the nations no more, till the thousand years should be fulfilled, and after that he must be loosed a little season. And I saw thrones, and they sat upon them, and judgment was given unto them, and I saw the souls of them that were beheaded. For the witness of Jesus and for the word of God, and which had not worshipped the beast, neither his image, neither had received his mark upon their foreheads or in their hands, and they lived and reigned with Christ a thousand years. But the rest of the dead lived not again until the thousand years were finished. This is the first resurrection. Blessed and holy is he that hath part in the first resurrection, on such the second death hath no power, but they shall be priests of God and of Christ, and shall reign with him a thousand years. And when the thousand years are expired, Satan shall be loosed out of his prison, and shall go out to deceive the nations which are in the four quarters of the earth Gog and Magog. To gather them together to battle, the number of whom is as the sand of the sea. And they went up on the breadth of the earth, and compassed the camp of the saints about, and the beloved city, and fire came down from God out of heaven, and devoured them. And the devil had that deceived them was cast into the lake of fire and brimstone. Where the beast and the false prophet are, and shall be tormented day and night, forever and ever. And I saw a great white throne, and him that sat on it, from whose face the earth and the heaven fled away, and there was found no place for them. And I saw the dead, small and great, stand before God, and the books were opened. And another book was opened, which is the book of life. And the dead were judged out of those things which were written in the books according to their works. And the sea gave up the dead which were in it, and death and hell delivered up the dead which were in them. And they were judged, every man according to their works. And death and hell were cast into the lake of fire. This is the second death and whosoever was not found written in the book of life was cast into the lake of fire amen ang Ginoo magapanalangin sa iyang pulong mag-ampo kita amahan namo nga langitnon kami mapasalamaton sa imo na usab nga gihatag kanamo nga domingo diin kami makapahulay diha kanimo o niini nga amo pagsimba kanimo ikaw Ginoo nagahatag kanamo og pagpanglantaw sa usa ka mapahulayon nga panahon nga diin kami tanan Ginoo ana ang kasadya ang kalipay uban kanimo dili lamang niining usakalibo usa ka nga ikaw magauban kanamo dinhi sa kalibutan kundi kami imong pagaubanon ngadto hangtod sa kahangturan o kami Ginoo nagapangayo kanimo og tabang ang amo kini nga masabdan dili lamang among madunggan og mahibaluan kun dili among ikinabuhi nga ang amo nga mga tagsa tagsa kainadlaw adlaw nga pagpangalagad og pagsunod kanimo makakita Ginoo makita sa mga katauhan nga usa ka kinabuhi nga ana paglaom paglaom sa kinabuhi nga walay katapusan uban kami karon panalangin ni ang matag usa kining tanan namong giampo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa dili pa kita mag uh, sugod sa ato nga paghisgot ni ini nga mensahe ato una nga pagakantahon kining usa ka alawiton kon mo balik na si Kristo. kalibutan karon puno sa kapait o kalisdanan. Walay makaingon nga ana kita karon sa usa ka mahayahay, malipayon, masadya nga panahon. Ang tanan nagmasubo, kadaghanan nagkakuyaw, adaghan ang, ang mga gikulbaan, daghan ang mga nangahadlok, ilabinani ini nga panahon sa pandemya ang bisan ang mga kabataan una nato medyo nawad-an na sila og kahayag sa ilang paglaom unsa pa man ang ilang pagabuhaton na pa bay trabaho nagahulat kanila na pa ba mahimo human sa ilang pag-eskwela daghan ang mga butanga kung atong tan-aon sa atong palibot karon medyo alanganin gyud og medyo mabalaka kita tungod ni ini daghan ang nawad-an sa ilang kadasing sa pagkinabuhi daghan gani ang nagatinguha na nga putlo na lang o tapuson na nilang ilang kinabuhi kay wala na sila makit-an nga kahayag apa na mga Kristuhanon dili ni uh, ingana nga klase nga mga katawahan. dili sila magahuna-huna nga walay pagapadulngan wala sa ilang kasing-kasing nga sila ana ay kangit-ngit nga giatubang tungod kay ang saad sa Ginoo nga naa sa iyang pulong klaro kaayo nga nagaandam mo usa ka maayo nga panahon para sa tanan nga mga niluwas busa katong mga wala pa diha makaila kang Ginoo so Kristo, nagampo ako nga kamo makasabot o makapaminaw ni ining mga saad nga ato nga hinumduman kini ginahatag na sukad pa kani adto og ato nga ginabasa aron kita mapahinumduman nga ana a kining usa ka saad og dili lang saad kundi dili pagatumanon kini sa ato nga Dios sa panahon nga siya mo balik dinhi og siya usab magadala kanato hangtod sa kanturan didto sa iyang nga gingharian Ugbo sa ato nga tagaan o pagtagad kining ato nga topiko karon ang tema nga mao ang The Millennial Kingdom of the Lord Jesus Christ unsa maning pulong nga millennial now kung maghisgot kitag millennium mao kini ang pulong nga nagdescribe og 1000 years 1000 years usa ka libo ka tuig 1 dayon ka 0 1000 milli mao kana ang 1000 Anum, mao kana ang tuig 1,000 years. Na usab man 1000 years nga ato nga pagayisgutan karon. Sa dili pa nato na hatagan og dako nga pagtagad, ato una nga balikon ang timetable, ang schedule nga gihatag sa Ginoo kanato pinaagi sa pulong sa Dios. Kita ana akaron sa gitawag nato og grace period, usa ka gap uh, pan, uh gap uh, season or a time nga kita nagapaabot sa pagbalik ni Ginoong Kristo o kini mao ang pagpaabot sa ginatawag nato og 70th week ikasitenta kasimana. o nasabda nato ni adtong unang domingo nga kini nga semana dili ni semana sa mga adlaw kundi simana sa mga katuigan so usa ka semana pito ka o kini nga pito katuig, tuig maoy moabutay usab o sa dili pa kini mo anhi sa Ginoong Kristo og iyang pagkuhaon ang mga magtotoo bisan pa ang nangamatay diha kaniya. Og mao kini ang gitawag ni Pablo didto sa 1 Thessalonians o sa 1 Corinthians nga atong nabasa nga kana mao ang gitawag og rapture ang pagkuha niya sa iyang simbahan sa mga magtutuo Kita nga kita karon nga nagtuo nagapaabot ni ana nga panahon nga sa dili pa magsugod ka ng pito ka tuig sa grabing nga kapaitan kasakitan katalagman grabing nga mga ka, mga trahedya o grabing nga mga kakuyaw ni ana nga panahon sa pito ka tuig iyang pagluwason ug pagakuhaon ng iyang makaanakan ug ubanon niya ngadto sa iyang nga gingharian rapture og mao ka na ang sinugdanan usab sa ginatawag nato og great tribulation pito ka tuig nga ipahamtang sa Ginoo ang iya nga kasuko ang iya nga kapungot ni kalibutan kay bisan pa unsa kadako og grabe ang grasya nga iyang gibubo dinhi gihatag niya ang iyang kaugalingong anak para lamang kita mapasaylo o makakita o makabaton o kinabuhi nga way katapusan apan kadaghanan gyapon sa mga tawo wala mutuo wala mudawat kaniya Ug niya nga panahon iyang ipahamtang dili lang sa mga hudiyo kundi pati na sa mga Hentiles ang iya nga uh, punishment dinhi sa kalibutan. Sa so, sulod sa pito ka tuig uh, ang grabing nga uh, kalisdanan ni ining uh, kinabuhi dinhi sa kalibutan gani gi-describe kini mismo ni Ginoong Kristo, nga walay lain natong ikaandig walay susama ni ini kani kaniadto pa o wala na gani umaabot pa nga mga panahon nga papariha ni ini nga great tribulation ug maga-rule ni ini mao ang antichrist ug naa diha ang false prophet ang magahatag kaniya o kusog o gahom nga makahimo sa mga milagro o sa mga katingalahan pero gikan kini sa mga bakak o mga mga hinimo lamang sa dautan mao mismo si Satanas nga maoy mag-energize kaniya maghatag kaniya kusog o gahom nga makahimo niini apan sa human sa sulod sa pito ka tuig sa katapusan nga bahin ibawa na ibawaan nato nga naay usa ka panahon gitawag og Armageddon. Kini nga Armageddon usa kini ka lugar didto sa Israel, usa kini ka lugar nga ginganlan og bukid sa Megiddo. Har bukid Megiddo usa ka lugar didto og naa didto ubos ni ini nga bukid sa Har Megiddo or Mount Megiddo kini nga gitawag og Plain of Esdraelon kining uh, plain usa kini kahalapad nga yuta nga diha sa kaniadto palang daan gihimo na nga kakpit sa kalibutan unsa man ang kakpit? siguro sa uban sa inyo kanhi ay mga mamumulang nakahibalo kamo unsa ning kakpit diha ang sabungan sa mga manok sa mga sunoy o naadiha mga hinikta ng giaway o maokini ang gitawag o cockpit of the world kay maokini ang pinaka lugar nga daghan pa kani adto pang panahon sa Egypt against sa Assyria hangtod na miabot didto sa panahon sa Greece sa mga Greeks o sa Romans o sa karon nga paaboton nga Armageddon diha nga lugar mao sa samuganan diin na ang dugo ipaagas o gidescribe kini sa pulong sa Dios nga ang baha sa dugo nga magaagi sa suba gikan di anak nga lugar hangto didto dapit sa Ehipto magsaka uh, ang maong uh, nga suba tungod sa dugo ngadto sa level sa ilong sa kabayo mga 5 feet ingana ka laom mahimo ang suba ang sapa tungod sa dugo sa mga katauhan ng mga moribelde batok sa Ginoo. Gi-estimate kini sa pulong sa Dios ng mga 200 million people. O gikan kana sila sa east usa sa, sa mahitabo sa great tribulation mao ang pagpauga sa usa ka suba didto sa Euphrates nga mao ang suba nga paggatabukon apan tungod kay kini pagaugahon sayon ra kini nga pag abton sa mga sundalo gikan sa silangan og tungod ni ini nga armageddon ang Ginoo si Ginoong Kristo munaog dinhi sa kalibutan og sa iyang pagnaog dinhi sa kalibutan ubanon niya ang mga santos ang mga magtutuo nga iyang gidala didto panahon sa rapture diin ila lang uh, ilang naling kawasan kining pito tuig nga anaa ang kakuyaw o kalisang o kahadlok o kapaitan din hini nga kalibutan o sa pag-anhi ni Ginoong Kristo uban ang mga santos ang mga magtutuo magatan aw lamang tungod kay si Ginoong Kristo ang makig ni mga sundalo Nagitawag nato nga mga uh, sundalo panahon sa gubat sa Armageddon Og human ni ining gubat sa Armageddon ang ginoo mag-renovate nga ayon o iyang pagbag o pagbago kining atong kalibutan. O bisan pa ang kalangitan adunay mga pagbago nga iwihatag sa ginoo og naay siya ipagahimon. Og ang kalibutan ni anak nga panahon mabalik ngadto sa panahon ni Adam and Eve sa so wala pa sila magpakasala o kana nga panahon mao ang panahon diin matagamtaman sa mga magtutuo o sa mga santos ang usa ka kinabuhi dinhi sa kalibutan nga tinuod nga malipayon mahayahay, masadya walay kasalanan na puno sa kalinaw lahi sa ato nga giatubang karon mao nga kung kita nakabati karon sa kasakitan sa kapaitan sa kahadlok sa kakuyaw magahandom kita og magalantaw ni anang panahon nga gitawag og millennium tungod kay mao ka nang giandam sa Ginoo alang kanatong mga magtotoo dili ba kamo gusto ni ini siguro ang panghunahuna sa uban abasin dili na tinuod brad Gipakahimo ninyo ang Ginoo nga usa ka bakakon kay iya kining gihatag din ni gipasulat sa iya nga pulong atong nabasa ka ganina nga sa dihang nakit ani John kining usa ka anghel nga gikan didto sa taas i come down from heaven iya nga uh, gidala ang usa ka susi sa gitawag og bottomless pit usa ka usa ka bangag usa ka usa ka nga sama sa atabay nga walay matumban uh, walay wala ay maabdan kundi dili na ang mahulog nini permanente lang sa mga nagakahulog kanunay o ingon din na gunit usab siya o usa ka dako nga kadena great chain in his hand o unsay ang gihimo iyang gigapos kining dragon si satan si lucifer nga nahimo nga satanas the devil o iya kining nga gigapos o wala niya buhi sulod sa usa ka libo ka tuig sulod sa usa ka libo ka tuig man kining usa ka libo ka tuig ana ang pagpuyo sa iyang makanakan sa Dios dinhi sa kalibutan and cast him into the bottomless pit and shut him up gisrad and didto and set a seal upon him that he should deceive the nations no more so dili niya pwede nga ilaron, dili pwede niya tintalon, dili pwede niya himoon nga makasasala ang mga tao. So ni anang panahuna ang mga katawhan walay mga tintasyon og naa sa kalinaw na ang pagpakigdait na ang pagtinagdanay na ang paghinigugmaay kay wala na diha ang kasuko, ang kagubot, ang grabe nga pagka ang grabe nga mga pagpangluod, ang grabe nga pagpag pag, -pag, uh, pag Uh, pagking away, pag -dumot sa uban, wala na kinitungod tungod kay si Satanas gigapos man sa maong anghel. Ug sulod sa usa ka libo ka tuig wa say mahimo. Busa sa sulod usab sa usa sa usa ka libo ka tuig kini nga kalibutan libre sa mga pag-atake sa kaaway. Libre sa mga tintasyon sa kasalanan. Libre sa mga dautan o sa mga kangit -ngitan o diha diha eksperyensya sa tao ang tumang nga kalipay diin walay magasamo kaniya. Kaya nakaibalo kita ng mga kristohanon o naana sa pulong ang nakaingon sa kagubot og mga problema ng kalibutan na mao ang kaaway si satanas. Siya mo'y nakaingon nga no nga naa ang kagubot o kalisdanan din tumod sa iyang pagtintal kang Adam and Eve, mauka kana ang nakaingon nga ang ginoon na suko ka nato ug tungod sa ato nga mga kasalanan nga nakuha usab nato ni ana ni adto nga tentasyon nga anaa kanato nagalatay sa ato nga mga kaduguan kita usab na nga suko sa Ginoo mao na nga naa ang atong pagpakig sa Dios O kung kita nakig-away sa Dios asigurado gyud kagubot na ganing kagubot kung atong pakig-away lang atong silingan na ganing kagubot kung atong pagigaway ang ato ng kauban sa pamilya samot na og kagubot kung atong ang ato nga ang Dios nga mao ang labing gamhanan o labaw sa tanan nga nagahimo ni ini nga kalibutan busa ato nga an nga ni ini nga panahon sa millennium na ang kalinaw na ang pagpakigdait na ang paghinigugmaay na ang kaayo sa kinabuhi ug mauni ang mga damgo sa tao, di ba mao ni ang ato mga tinguha mauna nga gusto ta nga mahayay ang atong pagpuyo kay di ta gusto sa kalisod o kung hayay ang pagkapuyo anaatay atay kwarta ano ana ikapalit maayo nga balay ang atong pagtuo malinaw ang atong nga palibot tungod kay walay pagpakigaway -pag away uh, bahin diha sa unsang imong nga na no, unsa imong kauno naaman Apan dili man ka na mahitabo din sa kalibutan. Kay balo kita nga bisan ka ng mga mga dato milyonaryo, bilyonaryo nga mga katauhan na agyapon pagpakig-away. Na agyapon ang pagdinom tanay. Ang mga bilyonaryo, Jeff Bezos, naga naga-divorce sa iyang asawa. Bisan pa si Bill Gates, naga-divorce pud sa iyang asawa. Walay bilyonaryo dili makapasali nga kung daghan kag kwarta malipayon mo nga banag asawa, nga pamilya, nga usa ka lungsod o usa ka syudad, wala ka na diha sa pag uh, og dili ka na mahitabo kay ang kwarta walay mahimo og dili ka na makapalit sa kalipay og o sa palibot. Ang Dios lamang ang makahatag niini o kung anaa permanente si Satanas nga mo'y maghatag o kagubot, maghatag o kahakog, maghatag o pagpangibog sa mga kasing-kasing sa tao nga makasasala ng daan, diha ang grabe nga kagubot o kasamok. Apan nga panahon sa millennium, wala si Satanas. Gigapos siya, wala siya mahimo. Mauna nga ang mga katawahan, anaa sa kalinaw. O kung mao kini ang atong gitinguha samtang niya kita sa kalibutan, nga dilit na ito, forward kini. Mao na ang usak kadakong pagpangutana, no? Sa atong mga kristohano, nagalantaw tanga naa ang kaayos atong kinabuhi ng kalinaw, ng pagpagigdait, ng pan panaghinigog maay. Pero wat na mag-look forward ni ini nga panahon nga naagyong tinood -un unta ang kaayong kalinaw sa mga katawhan ang atong gipaninguha inoon ngay mahitabo na dinhi sa kalibutan ngay dili man na pwede og giandam ang Ginoo wala ta magalantaw ni ana nganong makaingon ta nga wala ta magalantaw ni ana kay wala ta magapangandam sa iyang pagbalik wala ta magahimo sa dapat natong buhaton wala ta magahimo sa unsay gusto sa Ginoo nga atong andamon og mao na ang nakapakita nga wala kita magalantaw magalaom ni ini nga panahon ug naa atong duman nga gisaad dinhi sa Ginoo nga kini nga panahon naa diha ang trono og ang Dios si Ginoo Kristo magalingkod sa mga trono mao ni ang gisaad sa Dios ngadto kang David nga ana ay misaya nga moy maglingkod ni nga trono ni David dito sa Jerusalem og tungod ni ini siya ang magnumala sa tanan si Ginoo Kristo magalingkod dito siya magahari og nini nga panahon mao ni ang pinaka best nga dictatorship government. Karon panahon kung moingon ta hisgot ay karon og diktador, dili ta ganahan. Ngano man, kay ang diktador kung tawhanon nga pamaagi, permanente na puno na sa kurakot, puno sa pagpangawat, puno sa kasuko, puno sa mga kahakog, mao kana ang dictatorial form of government. Pero sa panahon ni Ginoong Kristo, ang diktador o sa kamahigugmaon nga Dios, o sa kamangiluyon nga Dios, o sa kamangihatagon nga Dios, o sa kadios nga puno sa grasya, o sa kadios nga puno sa kaluoy, o tungod kay siya mao magadiktar sa tanang kaluoy, gugma, grasya, pagpanghatag o kaayo, pakigdait, unsa pa may imong pangitaon? Unsa pa man imong pangitaon? Mauni sa panahon ni Ginoong Kristo siya ko dito sa trono, ingon din he ngang tanan nga gitagaan sa marka sa ilang agtang in their foreheads and in their hands, they lived and reigned with Christ, pilaka tuig a thousand years. Gibalik-balik yun na. Kung tanawin ninyo mga Biblia ninyo, diha sa verse 2 na anang pulong a thousand years. Diha sa verse 3 na ang pulong a till the thousand years. Na sa verse 4 na sa katapusan, we lived and reigned with Christ a thousand years. Na sa verse 5, but the rest of the dead lived not again until the thousand years were finished. This is the first resurrection. Verse 6, Blessed and holy is he that hath part in the first resurrection, on such the second death hath no power, but they shall be priests of God and of Christ, and shall reign with him a thousand years. And verse 7, And when the thousand years are expired. A thousand years. Kapila ni gibalik balik para pag-emphasize nga dili ka makalimot, makahinumdum ka kanunay, na ay usa kalibo katuig. Unsa man usa ka libo ka tuig, usa ka libo ka tuig nga sa Ginoong Kristo, magalingkod din ni sa kalibutan isip mao'y hari sa trono ni David o ang iyang mga kaanakan magauban kaniya sa pagpuyo ni ining usa ka kinabuhi nga puno sa kaayo, puno sa gugma, puno sa himaya. Og ni nga panahon ang Dios magahatag ni ining usa ka maayo nga kinabuhi nga ato nga pagalantawon karon kung unsa kini aron kamu madasig og makapa na ang kaibog ug ang kadasig og ang gugma nga lord na na unta no moabot na, na unta na mo bitaw nga nagapaabot sa rapture nga excited tungod kay ni ana nga rapture kita pagadalon dito, human ni ana sa pito ka tuig eh, dalhon tagbalik niya dinhi eh. Apan naaba sa atong kasing, kasing ang pagbaabot niya ng rapture. Naaba sa kasing-kasing nato ang pagpaabot ni Ginoong Kristo. Tanawang imong nga kasing, kasing higala. Tanawang imong kasingkasing kasing-kasing o pahinumdumi unsa ang imong ginahimo igsuon. Ikaw ba nagapangandam sa pagbalik ni Ginoong Kristo? O di ba ka, ka sa iyang pagbalik? Kay wa gani ka magahinumdom nga siya mo imong Ginoo mas daghan pa ang imong panahon kaysa imong trabaho kaysa imong negosyo sa imong pagpananom mo uban pa unsang imong giatiman kay sa paghunahuna kang Ginoong Kristo. mas daghan pa ang imong panahon sa pagihit ihap sa imong kwarta kaysa pagdala og tracks ngadto sa uban sa paghatag niini mas daghan pa imong panahon sa pagtan-aw sa imong mga cellphone sa YouTube o unsa pa kaysa pagpaminaw sa pulong sa Dios mas daghan pang yung panahon sa pagpakigchika, pang libak o unsa pa, kaysa pagpaminaw sa paghisgot sa pulong sa ginoo magtuon sa pulong sa Diyos. Pipila lang ka nato ang nag take aning gihatag nga libre mga um, video lectures sa ato nga Bible Equipping School of Theology. Dili ni pabayaran, Gihimo ba ni namo para mag naay negosyo or makasapi dato, madato mabilyonaryo si Jose Lagapa? No, dili kini. Why bayad kini? giphaguan kini, gihimuan kini. Ngano aron ang mga tao makahibalo o makadungog. Naapagani tay binisaya nga mga pagtuon. Apan pipila lang ang mihatag sa pagtagad ni ini. Siguro na adlok mo nga mahimo mong Bible Presbyterian wala tanawa paminawa kung unsa ang hisgutan niya. pulong sa Dios dili usa ka denominasyon ug mauni nga ato nga tanaw ng atong kaugalingon tinuod ba kita nga nagapangita gyud og kalinaw tinuod ba kita nga nangita og kalipay tinuod ba kita nga nagapangita og kahayay sa kinabuhi ang gusto nato nga kana mahitabo dinhi eh, apan dili kana mao plano sa Ginoo ang plano sa Ginoo gino, nga kita mag hago karon magapasan sa atong cross magahimo sa iyang buluhaton kay dili kini mudugay og sa panahon mo balik siya iya kitang pagadalhon pag adto niya balik sa iya nga gingharian og human ni ana naay usa kalibo ka tuig daghan sa si iguro sa inyo nagainom og intra og unsa pa inyong inom, vitamins nagakaon og maayo dili mo kaon og dili uh, organic kay aron safe ang kinab ang iya nga panglawas ar mo lungtad ang iya nga kinabuhi dinhi sa kalibutan unsa man mo abot kag dugang kag usa ka tuig duha ka tuig tulo ka tuig mo abot kag 200 ka tuig dinhi nga kalibutan wala Bisan pag unsa imong himuon dili ka makaabot niya na bisan pag moabot kag usa ka katuig ni ang panahon wala nagay ka imong kaugalingon di na o, o asa ka padulong wa na kay balog unsa asa imong kaunon why mahimo ang tao bisan pag unsa pataas sa imong kinabuhi apan naay plano ang Ginoo nga maayo nga kita makapoyoning kalibutan sa usa ka libo kay balo pag pila nang usa ka libo ka siguro kita abtik lang ta mo usa ka libo ka pesos kung naiayuda. ayuda pero dili usa kalibo ka tuig nga giandam sa Ginoo. Kung naa'y balita siguro sa newspaper na, na po ipanghatag nga usa kalibo nga ayo usa nga pesos nga ayuda, ah, oh, nagadagan, nagaandam da as ID. Pero naaay gisad nga usa kalibo ka nga mau pagapuy-an, wa gani maminaw. Magpalingod ningog, dili magahatag sa ilang kaugalingon sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Dili gusto makadungog. Asa man ibutang nato ang atong pagpangwenta niya? Na. O sa kalibo ka pesos pila ra mong mapalit. O sa kalibo ka tuig pila ka ang imo apoy ani kalibutan nga maayo kaayo. Kwintaha ra gyud higala. Kwintaha. Ang problema wa ta magatuo sa pulong sa Dios. Mao kana ang pinaka number one. Wala ta magapulo, wala ta magatuo sa pulong niya. Ug tungod kay wa ta magatuo sa pulong niya bisan unsa pang gisulat dinhi bisan unsa pang saad dili ta gusto maminaw dili ta gusto mo tuo kay mas gusto pa nimo ang impierno Adunaay tulo ka mga pagsabot ni ining millennium o daghan nga mga kasimbahanan na kalinlain ang ilang pag-interpret ni ini Adunaay tulo ka major nga pag-sabot ni ning millennium ako lang ning ihatag para makahibalo mo ay kay kung magtan-aw mo sa YouTube magtan-aw mo sa uban pa nga uh, website sa internet basin nga makaing man sa giingon dito sa amo nga nadunggan nga mensahe ar makahibalo mo on sa kalainan na ay grupo especially sa mga reform o kasagaran sa mga presbyterian nga mga ingon nga there is a millennium. Masa nang a millennium? Kung may tag a, wala diha. No? Sa ato pa, walay millennium. O ang ilang pagsabot ni nga, ang millennium na anak karon naga sugod na. Sa panahon ngayon mong gidawat si Ginoiso Kristo, sa imong kinabuhi, na nang millennium sa imong kinabuhi. Nagsugod na, naalang ispirito lang nimo ang millennium na alang diha sa imong kasing-kasing. Pero -kasing. so, dako man pagpanghimakak sa unsay pulong sa Dios. Kay mabut bag usa ka kalibo katuig ng imong pagka Kristohanon, dili. Mabut bag usa kalibo katuig tuig nga maga enjoy ka sa millennium sa imong nga kasing, kasing Ang pulong sa Dios klaro, kay balota nga pila balik-balik ang 1000 years, pwede ra unta nakausay istorya ni Ginoo Kristo, dinhi sa pulong niya apan gibalik-balik na. Nga naman, para pag-emphasize, nga naagi na, o na, kalibo katuig. Ug miingon din ni uh, tungod kay uh, si uh, ang millennium na anas sa atong kasing-kasing nagapakita din hi nga actually naana uh, na, -na karon og dili na literal nga 1000 years. O usa ka kabakak nga interpretasyon. Unsa ang isulti sa Biblia ato ng dawaton. The Bible says it, that settles it, I believe it. Mao na ang atong pagtuo kung Bible believing Christians ta. So, Usa nga argument ani, dili kini pwede nga may tabo tungod kay ang gi-describe dinhi sa millennium usa ka libo ka tuig. Eh. Si Satanas walay panahon sa pagtintal. Si Satanas dili magasamok samok sa mga tao. Karon, tan-awa sa inyong kaugalingon. Huna-huna ah. Karon pagani nga nagpaminaw mo, dili mo 100% nga naminaw na ako dinhi. Eh na ang inyong una-una uban tuas negosyo, uban tuwa nagpakaon na ba itong baboy, tuwa ang iro, nabahugan na ba ang akong bata dito, nakaligo na ba ito, dagha na nga itong una dili 100% din eh, may nagahimo anak nga ang imo nga pangunahuna una madist madisturb ang imo nga pag-focus, madistract nga naman, tungod kay anaa si satanas, gusto mo, devour ni mo, ingon si Peter, he is like a roaring lion, ingon pa si Pedro, kung naapay tao nga makaingon tangan siguro gyud nga naay millennium sa iya kinabuhi kung tinuod man nga millennium nasa kasing-kasing usa -kasing, na kato si Pedro kay usa siya sa mga apostles nga gitagahan ni Ginoong Kristo sa katakos sa pagwali ug paghimo sa mga buluhaton apan siya mismo ni paila didto sa First Peter nga naa kini si Satanas sama sa Leon nga gusto mo kaon sa mga Kristohanon tuwala ni Karon palang gani daan sa atong pagwali dinidagan ang samok-samok sa inyo aron dili mo makahimo sa pagpaminaw o ma-distract mo o naadya sa tanan sa ato pakining amilenyum o sa kini ka dili biblical nga paginterpret. interpret nga major nga interpretation is gitawag na post-millennialism. Kung yung post, no, after na. Pre is before. Post is after. Sa ato pa, kung yung post-millennialism or post-millennial, Sige noon Kristo ang ipasabot niya sa post after. Sige noon Kristo Cristo mobalik human sa milinyong. Sa ato pa, ang kalibutan karon kinahanglan atong pagatabangan ang tanang Kristo, Kristohanon kinahanglan ang uban mo adto sa business world, ang uban mo adto sa sa political world, ang uban mo adto sa mga academic world tanan iyang pagasudlan na mag mahimo dito mga farmer aron siya ang mag-influence sa tanan ani o tungod ni ining pag-influence sa mga sa palibot mahimo nga naay ay kalinaw na ay kamay pagmaya na ay Umabot ang panahon nga naay ay tuma nga kalinaw og kalipay ning kalibutana o human nga ma abot kini nga sitwasyon nga naa nay kalinaw o naa na ang pagpakigdait o naay gitawag kini og utopia nga wala nay kasamok din sa kalibutan tungod kay ang na ang nagdominar og mauna ang ga-influence mauni dayon ang signal nga mubalik na si Ginoong Kristo. Kana maong pinaka-imposible nga panahon. Walay panahon kung mao gani na itong dawaton, walay panahon nga mubalik si Ginoong so Hesus Kristo. Walay panahon. Gani karon kay baluta unsaon man. Unsaon man pag influensya sa mga Kristuhanon nga bisan gani mga Kristuhanon, human diha paggawa sa simbahan sila pa gani mag influensya makasala ang uban. Dili kana moabot nga panahon nga naay influensya sa mga Kristuhanon sa tanang parte sa society mawitaw ning uban nga mga grupo sa uh, mga uh, charismatics like business uh, dito sila sa business uh, businessmen, mga professionals, mga unsa pa nang ilang sudlan nga kinahanglan ay Kristohanon diha aron ma-influence. Wala wala kini nga panahon. Bisan pa musurod kag political uh, area, arena, aha. Labaw pang kurakot diha. Wala dili kini mabot ang pulong sa Dios dili nagatudlo kanato nga naay kalinaw nga moabot dinhi sa kalibutan sa dili pa mobalik si Ginoong Kristo. Gani si Ginoong Kristo mo ay nagadescribe describe atong gibasa ni sa Matthew 24 nga mosamot kag gubot ang kalibutan makadungog kag mga gubat makadungog kag pagpagigaway mudaghan ang kasalanan mauna nga tungod sa pagdaghan sa kasalanan mao bugnaw ang paghigugma sa matag-usa Muna ang maabdan sa kalibutan. Dili kalinaw, dili pakigdait, dili kalipay, dili panaghigugmaay. Mahitabo lang ka na kung mubalik si Ginoong Kristo o siya ang mag implementar ni ini. O mao kanang gitawag itawag o pre-millennialism. Kung mo tag pre-millennialism, pre, before, mubalik si Ginoong Kristo human sa Great Tribulation, o sa iyang pagbalik, siya maoy magpa-himo sa kalibutan nga puno sa kalinaw, puno sa pakigdait, puno sa paghinigugmaay. Siya ang maghimo niya. Muna, kita nga mga Bible-believing Christians naa kita na kita nagatuo ni ining gitawag nato og o pre return of the Lord Jesus Christ mubalik si Ginoong Kristo sa dili pa ang millennium. Dili nga maghimo tag millennium o niya ay pa mubalik si Ginoong Kristo. Walay mahimo ang tao. Apan si Ginoong Kristo mubalik nga human sa pito katuig nga Great Tribulation, mahuman ka ng Great Tribulation panahon sa gubat dito sa Armageddon o sa iyang pagbalik din he, iyang pagalupigon ang danang mga kasundaluan din he, sa kalibutan o iyang nga i-restore kining kalibutan so, sa usa ka maayo nga panahon sama ni adtong paghimo ning kalibutan sa wala pa ang sala o ang mga katawhan maga kalipay sa pagpuyo niini Atong mahinumduman nga dito sa Great Tribulation na apoy mga luwas na ay mga pipila ka mga o pila kalibo nga mga hudiyo nga mo confess or mo tuo kang Ginoo sa Kristo ug adunay daghan kay mga hinteles pod nga maka tuo o mo tuo mo dawat kang Ginoo sa Kristo ni anang panahon mo na kini sila panahon sa great tribulation ng mga mutuo nga mga katawahan onya sa panahon sa gubat sa Armageddon dili sila matay tungod kay gikip sila sa ginoo sila dayon muuban usab kanato didto sa millennium sa ato pa diha sa millennium na ay duha ka klase sa mga katawhan na ay mga katawhan nga mobalik dinhi na anang ilang glorified body sama kanato nga kung kita magdawat ni Ginoong Kristo onya sa iya, iyang pagbalik dinhi una nga hugna mao ang rapture tagaan ta tania o glorified body pati katong mga nangamatay tagaan no sa niya o glorified body o kana nga glorified body dili na mamatay dili na masakit dili na maguol tanan wala na og sa dihang pagbalik dinhi sa kalibutan ana an kita ni anang klase sa lawas nga dili na madugta dili na masakit og dili na maguol og dilit na magkabalaka. Apanadunay mga population sa mga katawhan usab nga gikan sa great tribulation nga naapa sa ilang a mortal body, meaning mamatay pa sila o sila maka experience usab sa millennium kaysa ilang kalisod panahon sa great tribulation sila mituo giapon umisalig kang Ginoong Kristo. o sa ilang panahon ni ana naapay mo mudaghan pa sila kay naapaman sila sa mortal body so naapay mga anak naapay mas mudaghan naapay mga katauhan nga mahimo panahon ni ana nga uh, millennial kingdom nga gisaad sa Ginoong Kristo. Mao na nga sa katapusan sa millennium na agya mga tao nga mo rebelde. Nga no man, ang katong mga anak sa mga naluwas dito sa Great Tribulation, katong mga tawhana na agya sa ila ang sinful nature, ang kinaiya sa pagkamakasala. Kay wa pa man sila mamatay buhi man sila gikan sa great tribulation miabot sila nahiusa sila kanato diha sa millennial kingdom sa millennium sa usa ka libo ka tuig o sa pagsulod nila sa millennial kingdom sa usa ka libo ka tuig sila naapa sa ilang nga ordinaryo nga panglawas o kung mga anak silang, ilang mga anak-anao sab ni anang itawag natong sinful nature kinaiya sa pagkamakasasala Although dili sila makasala, dili sila maghimog sala, dili sila matintal sa sala panahon sa sulod sa usa ka libo ka tuig, kay wala man diha si Satanas nga mao'y magtintal sa mga katauhan sa pagpakasala, apan sa panahon sa katapusan kay balo kita nga humani anang usa ka libo ka si Satanas pagabuhian o sama sa murag mga lansang nga gibutangan og magnet kini nga mga makasasala anunay natures pagpakasala mungad ngadto kang Satanas mo kaniya. Bisan tuod og nakakita sila kang Ginoo so Kristo nga moay nagatin moay nagalingkod sa trono, bisan nakahibalo sila nga unsa ka maayo ang kinabuhi sa naa ni Kristo, bisan nakahibalo nakita sila sa pagpakigdait, paghinigugmay sa mga Kristohanon, kini gihapon sila nga wa diha mo tuo kang Ginoo so Kristo, pagadalhon mo uban kang Satanas. Ingana ang proof sa gitawag nato The doctrine of election. Ang doktrina ang katuluan sa mga pinili sa JOS. Kaya mga pinili lamang Giyod, ang gitagaan sa Ginoo sa Gracia ng mga o musalid kania. Busa karon di galang ikaw ng gipili sa Ginoo sa pagpaminaw karon. iya kang kita nyaga ni ini nga usak panahon nga ikaw kinahanglan mo dawat mo ila kang aron panahon sa rapture ikaw magauban kaniya og unya sa panahon sa pagbalik niya din human sa great tribulation ikaw magapuyo ni nga kalibutan sa usakalibo ka bisan pa kung dili kita makaabot niya ng rapture kay ang Ginoo magahulat pa og daghan nga makaila kaniya unya kita mamatay before sa rapture panahon sa rapture ang tanan mga gilubong nga ni Kristo mga nagatuo iya gyapong pagabanaon ug iyang pagaubanon didto sa iyang gingharian og unya mobalik dinhi eh, panahon sa millennium mao na ang saad gusto ka ba og maayo nga kinabuhi, malipayon nga kinabuhi, mahayay nga kinabuhi, malinaon nga kinabuhi kana nga panahon usak ka ka tuig. Imagine nimo. Di nimo na ibaylo usa ka adlaw duha ka semana usak ka tuig nga paglipay-lipay lang dinhi sa kalibutan. Hagui karon maghago kita, magpasan kita sa atong cross atong himuon ang unsay gusto sa Ginoo you know, kay naay giandam niya nga Usa ka libo ka tuig. Sama sa usa ka tao bang nagtrabaho. Gisaaran siya sa katapusan sa tuig na siya bonus. Pagtagaan siya bonus, duha, bahilig, duha ka bulan nga bonus, unya tagaan pa siya panahon nga ticket para makabakasyon. Basta maning kamot ng siya trabaho. O tagaan ta ingana nga maong nga offer. Dili ba ikaw kamot Magtinarong kang trabaho sa tibuok tibu tuig. Grabe ni pagpakita nga ikaw kamot o maghimo nga naman. Kay na ay gisaad sa imo nga duha kabulan nga bonus sa katapusan sa tuig. Naapay libre nga tiket makabakasyon ka. Mauban imong pamilya. Malipayon mo dito maguban. Bahala naggabiin na ako muli. Bahala nagunsa ka bugat kining bulaton. Bahala unong unsa nagkakapoy. Unsa ka grabe kining akong ipanghimo. Ako ni himoon kay na ay bonus sa katapusan. naay akong pag pagpapaabuton nga kahayahay sa katapusan sa tuig. Mao na itong ginahimo karon din sa kalibutan. Naay gibutang din sa pulong sa Dios sa katapusan usa ka libo ka tuig. Sobra pas duha ka bulan nga bonus ang isa ang gisaad sa Dios diha kanimo. Unsay gibuhat nato mga Kristohanon? Payahay. anak ramabrihan ang Bible panahon sa Domingo, usay di pagani mabrihan, I hope nag-aabri mo sa inyong mga Bible karon. Ingana ba ang atong attitude, ang atong kinaiya? Kung naatas sa kumpanya, naatas sa gitrabahuan, grabe ang atong pagpaningkamot. Bilar-bilar. Usay di pagkaita kaon, makasabaan pa ng mga bata, mabiyaan pang bana o asawa para maningkamot sa mga trabaho. Kay na ay gisaad nga bonus kita gitagaan og dako nga bonus tinapulanta mga tapulanta kun nagpaila lang kana nga wa kay interest anang mabutangan wa ta makasabot unsa kining iyang gi-offer unsa man di ay kining iyang gi-offer atong tan-aon dinhi sa mga parte sa pulong sa Dios sa pag-describe unsa kining millennium Atong makita din kung atong abrihan sa Isaiah 11. Na adiha ang itawag nato nga divine authority nga paghatag sa Ginoo nga siya mismo ang otoridad siya ang nagalingkod siya ang nagadumala din sa kalibutan. Karon bisan kinsa nga politician mag leader sa ato nga nasod bisan unsa pa siya kataro, maabot yung panahon nga masakpan siya kay ang iyang mga tao sa palibot makurakot. Panianang anang panahon, si Ginoo Kristo ang magalingkod, Isaiah 11, verses 1 to 5, atong tanahon. Abrehin yung mga Bible, aron ka mo mismo mo ay makabasa, kay basin o mungingon mo nga himuhimuan lang ni nato, palihog lang, abrehin yung mga Bible. Kung naapa, kung maabrehan pa yung Bible, basin nagpilit na na, kay wala na, na maabrehin, pila ka bulan. po ninyo, basin na na yung mga ukok -uk na suksok, sok Siguruan ninyo mabrihan usahay. 11, 1, 2, 5. And there shall come forth a rod out of the stem of Jesse, and a branch shall grow out of his roots, and the spirit of the Lord shall rest upon him. The spirit of wisdom and understanding, the spirit of counsel and might, the spirit of knowledge and of the fear of the Lord, and shall make him of quick understanding in the fear of the Lord. And he shall not judge after the sight of his eyes, neither reprove after the hearing of his ears. But with righteousness shall he judge the poor, and reprove with equity for the meek of the earth. And he shall smite the earth with the rod of his mouth, and with the breath of his lips shall he slay the wicked, the righteous. And righteousness shall be the girdle of his loins, and faithfulness the girdle of his reins. So, si gino is Kristo mo yung magdumala o gipakita dini siya, Adonai, spirit of wisdom and understanding, na asya ning espíritu sa counsel and might, na ning spiritus sa kaalam. og siya magdumala, o dili lang siya maga mag judge base sa unsa pagpananaw sa tao, unsa ang pangunawaan sa tao. Dili kaysa Dios. kay balosyat at sa tanan nga nasa tungo una o sa atong nga kasing-kasing napadiha sa Jeremiah 33 kung atong tan-aon ang atong mga Biblia Jeremiah 33 verses 14 to 17 naa diha ang pulong niya nga nagaingon Jeremiah 13 4, uh, 33 14 to 17 Behold the days come saith the Lord that I will perform that good thing which I have promised unto the house of Israel unto the house of Judah in those days and, that, and at that time will I cause the branch of righteousness to grow up unto David the branch of righteousness ang and he shall execute judgment and righteousness in the land ang iyang and maayo kaayo judgment and naay righteousness pagkamatarong in those days shall Judah be saved, and Jerusalem shall dwell safely. Ah, kamaayigit. Walay mga kakuya, walay mga kahadlok, maysan pag magsuruy-suruy ka sa tungang gabi, Why? gusto mo dao, tuway mang awat, mo patay patayin, kidnap, kay wala diha si satanas, nga mo sa pagkamakasala sa tao. And this is the name wherewith she shall be called the Lord, our righteousness, na Pakamataro Tanan, na Sumo ni ang panahon nga ang Ginoo mismo may magalingkod sa trono siya maoy mahimo nga Dios nga magadiktar mag sa tanan o magahimo sa kaayo sa tibuok kalibutan. Ug tungod ni ana na ay gitawag natog righteousness and peace atong nabasa ka ganina, ang righteousness and peace nga gisgutan diha sa Isaiah og uh, diha usab sa Micah Micah chapter 4 ato usab nga makit-an diha nga gi-describe usab sa Ginoo ang pa, ang pagka maayo Ingon din sa uh, Micah chapter 4 but in the last days it shall come to pass That the mountain of the house of the Lord shall be established on the top of the mountains, and it shall be exalted above the hills, and people shall flow unto it. Ang mga tao mga padulong dito, and many nations shall come and say, Come! At let us go to the, up to the mountain of the Lord and to the house of the God of Jacob, and He will teach us of His ways. Maminaw ta dito. Ang mga tao, dilit na nimo, no? dilit na nga pugsun pa nimo, pag paminaw, niyang urasa ka maminaw, sila na magdinasigay. At Adto ta sa simbahan, adto ta sa Jerusalem, maminaw ta sa unsay isulti sa uh, sa sa Diyos and He will teach us of His ways and we will walk in His paths for the law shall go forth of Zion and the word of the Lord from Jerusalem and He shall judge among many people and rebuke strong nations afar off and they shall beat their swords into plowshares. Ang mga espada, wala na ay panahon ni ining paggamiton. Nga naman, wala na may pagpakigaway. dili na wala na'y kagubot between nations. Wala na'y pagpangandam sa mga army. Wala na ay pagpangandam sa mga pagpakigubat. ubos ang ilang gihimo, ang ilang mga espada, ilang giusob og himo og imo nang ng nang himong daro gihimo nilang daro mayo pa magdaro ta kay nganong magiaway man taw man tay wala sila kadasig pagpakigaway magdaro na ta, magtanom ta, maghimo ta sa ato mga buluhaton. Ilang paghimoon nga plowshares, ilang uh, uh, pruning hooks, and the nation shall not lift up a sword against nation. Wala na'y pagpakigaway, wala na'y gubat, wala na'y kasamok, wala na'y kagubot, neither shall they learn war anymore. Wala na'y huna-huna nila sa pagpakigubat o pagpakigaway. Wala na. Wala man si Satanas. Uguman ni ini kabaluta nga after 1000 years bisan si Satanas magatintal sa tanan sa usalang ka pagpamilok lupigon sila ug pamatyon sila sa kasuko sa Ginoo sa ilang pagkadautan og human ni ana ilabay og ilab o il tambog sila didto sa kalayo sa impyerno og didto sa linaw nga kalayo But but they shall sit every man unto his vine and under his fig tree. Magalingkod na lang sila magahulat sa mga prutas ng ilang pag-aharveson. And none shall make them afraid. Why makapaingon sa ilang mahadlok sila? For the mouth of the Lord of hosts has spoken. At siya nag niini. ini. Why magdinautay? Why mag-sinumbagay? Why mag-walay mga kagubot? For all people will walk, everyone in the name of His God, and we will walk in the name of the Lord our God forever and ever. Tanan, Nagatuo sa Dios. Tanan, wala na'y pagpaninguha si sa pagkikaway o pagdaot sa uban. Mauni, panahon sa milenyo. Di ba ni gusto ni? Gusto gika samok. Gusto gika ng na may mga na may uban o no? bisan Kristuhano na di siya ganahan kung wai samok des ilang simbahan. Wadi siya ganahan kung yung pamilya linaw gusto gid siya na ay kagubot. Amo um, ni ang klase sa tao nga di gid maabot sa millennium. Sumahan man siya dito. Di gani siya maabot sa langit. Wa may away dito. Kung ngita lang ka permanente og away pakiglalis, pinusulpi mag pinulosopo, unsa pa nga klase para pagpasingit para na ay pag uh, paginingitay, pag, pag, uh, daghan nga mga klase para lang na ay kagubot kana ang mga klase sa tao di gina sila moabot dito sa langit bisan pag makabot na sila sa langit gusto na sila muhawa dito. Nga naman, wala na dito. Wala na dito. Kung gusto ka permanente kasamok da dito, maghilabayay mo kalayo dito sa sa impyerno. I don't know kung makalabay pa baka na puros man mo as kalayo. No dito sa linaw ang kalayo, naglangoy lang kalayo. Umaw na ang dinig describe sa millennial period sa 1000 years. Og naapadihan na ang universal knowledge na dihang pagkahibalo sa tanan bahin sa mga butang o ato na mabasa din sa Revelation 11 9 to 12 And they of the people and kindreds and Na, tongues and nations shall see their dead bodies three days and a half, and shall not suffer their bodies to be put in graves. And they that dwell upon the earth shall rejoice over them, no? and make merry. Na adiha ang mag uh, uh, na adiha ang pagkalipay nila and uh, niini nga panahon maoni ang ang panahon nga uh, by the way kini uh, gi himoni panahon sa pagpatay sa um uh, itawag nato og mga uh, ang di man siguro ni Revelation 11 I'm sorry Revelation 20 og ato makit din hi katsa ka kat. O katong tanahon din sa Habakkuk, Habakkuk chapter 2 verse 14. Din sa Habakkuk chapter 2 verse 14. O din hi to makita kining lain nga description sa millennium. Nga naa ang ginatawag nato universal knowledge. Habakkuk chapter two verse fourteen. Akong basahon gikan verse twelve. Woe to him that buildeth a town with blood and establish, establishes a city by iniquity. Katong magahimo ni ini his kalibutan waimahimo. Behold, it is not of the Lord of hosts that the people shall labour in the very fire, and the people shall we weary themselves for very vanity. For the earth shall be filled with the knowledge of the glory of the Lord as the waters cover the sea. So ni panahon. ang kalibutan mapuno sama sa lunupan kini but ang lunop ani is the knowledge o kini nga knowledge mauni ang pagkahibalo sa kahimayaan sa Dios ang tanan na kahibalo nga tuwa didto nagalingkod si Ginoong Kristo. ang tanan didto naga hunahuna nga naa didto ang Ginoo naga lingkod og siya ang nagdumala sa tanan siya ang governor siya ang nagcontrol sa tanan busa na ang kahibalo sa tanan o tungod ni ana na ang pagpaningkamot sa paghimaya o pagdaig sa ato nga Dios na ang itawag nato og harmony so naa diha ang itawag og divine authority na diha ang righteousness and peace na diha ang universal knowledge pagkahibalo nga maayo alang sa Dios o kaymayan sa Dios ug naa diha pud itawag nato og harmony isa maning harmony usa ni ka panahon nga di naay e na ay pag o pag o wala na ay pagpakigaway bisan pa sa mga kahayupan. Nga naman, kay panahon sa so wala pa makasala si Adam and Eve, wala pa may kamatayon ni Addo. Di ha man nagsugod ang kamatayon man sila nakasala. For the wages of sin is death. Ang bayad sa kasalaan mo ang kamatayon. So, so, wala pa sila makasala, walay namatay. Walay hayop ng ikaon sa laing hayop. Walay pagpakig-away between sa mga animals. Walay pagpakig, uh, no, pakigbugno. Nga naman, wala pa may sala sa kalibutan. Ana pa permanente ang kalinaw. O gana nga panahon, ibalik niya, i-restore niya panahon sa millennium. Tanaw na to ang Isaiah 65 o sa kaanindot nga pag-describe din ay Isaiah chapter 65. o din ni sa Isaiah 65 na adiha uh, sa verses 17 to 25 makita na itong description din ni sa sa ka nindot yun nga panahon Isaiah 65 Behold, for behold, I create new heavens and a new earth. Now, kinang new heavens and new earth din ni dilit ni mao ang new heavens and new earth nga atong paghisgutan unya kining gisgutan din ni Isaiah nga new heavens and new earth mao kini ang renovated no di ba mo yung gyapotag new kung girenovate bag-o tungod kay bagong gipintalan bag-o tungod kay bag-ong giayo repair ang mao nga balay bag-o tungod kay gi baguhan og lingkuranan o sofa kana mao ni ang ipasabot ni sa new heaven and a new earth lahi tong new heavens and a new earth dito sa katapusan na gyud diin pagasunogon ang kalibutan o ang ang langit usab pagahipuson ang kawanangan o pulihan kini sa Dios og lain nga bago nga wala na gyoy mancha sa sala kini iyang gi-renovate iyang giayo pero naagi hapon ang mancha sa sala nganuman tungod sa panahon sa millennium na amang gyapoy makasasala wala sila magpakita nga sila nakasala pero naagya po ng kinaiya sa pagkamakasasala. Nga nung nakahibalot ang anay makasasala, kinaiya sa pagkamakasala, kay panahon sa pagbuhi ni satanas, daghan pagyapon pila kalibo ang miadto yapon kang satanas uban kaniya. So naagya ang mancha sa salamona nga na, na, naagi total nga pag bag sa kalibutan o sa langit. Apan niini nga new heavens and new earth nga gi describe ni Isaiah, mauni ang millennium. Og atong tan-aon karon ngano nga makaingon ta mauni ang millennium. Umingon din ni new heavens and new earth and the former shall not be remembered nor come into mind. Hindi sila makahinumdom ni atong panahon sa grabe nga kalisdanan, kagubot, kauhaw, kagutom, uh, daghan kay grabe man pagkaguba di ini nga nga kalibutan tungod sa great tribulation daghang mga linog, daghang mga sunog, daghang mga matay. Apad bag uho ni Tanan, uway duman. Murag ko sa kabalay nga, gitarong yung ayo, gipintalan, gihimuan yun niya, Tanan din niya, pagtanaw ni mo sa balay, uy, mo pa ba niya akong balay? Bago naman Tanan, lahi naman siguro ni, pero mauni ang kaniad to. Dili lang ni mo mahinumduman na unsa ni sa una, tungod kay gibag-ugyod. Og ni ang panahon sa millennium, bag-oon sa Ginoo apan maulagyapon nga planitaha. Og ni ana, but be glad and rejoice forever in that which I create. For behold, I create Jerusalem a rejoicing and her people a joy. So dinhi panahona naaadiha ang kalipay na ang pagmaya. And I will rejoice in Jerusalem and joy in my people and the voice of weeping shall be no more heard in her nor the voice of crying so wala na may pagpanghilak wala na kasubo wala na pag pag no pag, uh, pagbakho ngano man wala na may pagpakigaway wala na paginom tanay wala na pag uh, no wala na chika-chika wala na pagpanglibak wala na puros na maay tinagdanay gugma ang naa naga dumala o naa ang kamaayo pag tinag o pag uh, pag maayo pag tinagdanay sa matag-usa and There shall be no more than an infant of days. No, wala na ingon nga bata tungod sa pipila lang kaadlaw. Nor an old man that hath not filled these days. Wala po'y tigulang po'y kaayo. Nga muragwa po'y siya. No, nga wa na siya buot. ano man kambisan mo abot siya'y pila ka. 700 years, 600 years. Ay, maay, maayo. Gyapon niyang pangwinta. Makakita. Gyapon siya. Makahistorya. Gyapon siya. Siguro magajaging pa. nor an old man that hath filled his days, for the child shall die an hundred years old. So, mauni ang atong basihanan, nga nung kining panahon, panahon paghihapon ni sa millennium, nga dinisayuta. sa yuta, nga naman, nga naapa ang sala, kaya na ay patay. Dito sa new heaven and new earth, nga gihimo ni Ginoong Isa Kristo, nga totally o ingon ang pulong sa Ginoo, dito wala nagigabatayon. There is no more death. Nga naman, kaya ang tanan dito, naa a na ah, nasa glorified body. Ang ilang nga lawas tanan bag na nga incorruptible man describe ni Pablo dito sa 1 Corinthians 15. Incorruptible na. Pero nining millennium nagyapoy mga tao nga dili o wala pay glorified body mo nang naay kamatayon. So dahan na diha na to masabtan nga kini dili ni description sa new heavens and new earth nga atong pagaisgutan unya kini mauni ang millennium nga gibago sa Ginoo girenovate niya ang earth ang heaven unya pagapuy-an kini sa tanan mga magtutog, sa tanan nga mga nakalingkawas gikan sa great tribulation apan bisan na sila yung mga anak nga wa pag-ila sa Ginoo na gyapon ang ilang pagkamakasala na gyapon ang kamatayon ang bayad sa sala kamatayon na pagyapoy makasasala din sa kalibutan why outward nga pagpakita sa sala pero nasa kasing-kasing ng na, ilang pagkamakasala? Ug tanaw nawa ninyo dinhi eh. sa gi-describe dinhi sa pulong sa Ginoo you know, um Verse uh, Isaiah 65 uh, 17 to 25 man eh, okay And they shall build houses and inhabit them and they shall plant vineyards and eat the fruit of them So kung mananong sila nagi No, dili panahon adtong human sa sala ang curse sila sa Ginoo nga magspasingot ka na mga thorns na mga no maglisod ka grabe kayo ang kalisdanan sa kinabuhi tungod sa sala pero dinhi wala na magadominar ang sala wala si Satanas mao na nga kung pagpananom nimo naa gyud kay makuha di will plant vineyards eat the fruit of them siguro wala may mangawat dili na yung pagabantayan kaysa pa may mangawat nga naa naman daghan sa palibot they shall not build and another inhabit dili siya lang magtuko ninyo paghuman o, pag human, o occupy lag lain ilogo na kayuta ilogon og lain no wala na yung panahon na wala ni ilugay wala na yung, no they they shall not plant and another eat hindi sila magtanom nga di pareha karon nga magtanom ka nya kinahanglan imong tanda-tandaon dito kay base lang imong ikatagbo nagpasan dia sa bunga sa imong tinanom mo magingon pag maayong buntag o nya maayong gabi nya paghuman ang ila ning ang bunga sa imong tanom Mao na karon, pagpangawat, dabing kawatan. Wa ta kay balugani nga na sa tumakiliran makawatan. Apan dinhi wala na na. They shall not plant and another eat, for as the days of the tree are the days of my people, and mine elect shall long enjoy the work of their hands. Ang mga pinili sa Diyos, malipay sa unsay ilang ginahimo. Magtanong ka, siguro mo tubo. Pagtubo, siguro ka makakaon. Why manguha, anak? maghinatagay pagani no paya, kung subra dito, oh. ay, eh, pa akong sobra dito ay hindi pa kan pa sobra mo diri <laughs> so, Karon naglisod ta. Nya ang dita maghandom ni ini. Bakak ba ning gihiyatag sa pulong sa Dios? Tuhuan ato, Og di mo muto, oh. di gid mo makatilaw ini. Eh. di gid mo makaabot ni ini. Naara ko to bang imong pagpaningkamot din sa kalibutan nga di gid na mabot dako gina imposible eh. kung maabot na sa kalibutan dili gina pwede ang ginoo lang ang pwede makahimo ni ini kalibutan nga makaabot kita ni ana nga panahon og ingon dinhi they shall not labor in vain no dili sila nga maghago nya paguban wala ni pareha sa ato mga mga trabahante karono no labi na kanang mga frontliners grabe kayo ka delikado ilang magibuhat uban o uban o o pagyapon butangig alaw o matangig allowance wa mat, sildo eh kay tuag i bulsa sa uban wala ko magtrabaho ka na -agyod. na iresulta na ai imong na ay imong uh, nga reward na ang imong uh, salary nor bring forth for trouble why kasamok for they are the seed of the blessed of the lord tanan iya sa mga ginigugma sa Ginoo nang kalipay na ang kahimayan and their offspring with them go uban ang ilang mga kabataan and it shall come to pass that before they call i will answer Di pagani sila, no? Di pagani sila mutawag, tawag, Lord, murag, ay, napadalaan na mo. Karoon ka, na ito, Lord, na may kwarta, Lord, na may bugas, Lord. Sa'yo mag-antos, pag ka, adlaw nga, why bugas. Aya pa maabot ang panalangin kay ang maka mao kita mo salig ka niya. Pero niya ang panahon, before ka mo tawag, padalhan ka na. Wa, pagani ka mga na na nagpadulong na niyang supply. Di ka gustuhan na. May mo bakak, ah, Himuan yung bakak ang gino. And it shall come to pass that before they call, I will answer, and while they are yet speaking, I will hear. <laughs> Istorya pa ganit ka mo. <laughs> Kadungog ko. Ibalo na ko sa ipanginang lano ni mo. Para sa mga anak ba? O pa ganit na sila musulti yun sa ipangayon, kay balo na ka. Ngisi pa lang daan, kay balo na ka. Kini o ngayon kuhit na sila kuit na gani amo na balo na ka na ang amahan na kay tungod kay kayla sa mga anak. Labo pang pa jos Diyos. Wala pa nato na hunaw na kay balo na siya unsay dapat nato nga hunaw na. Wala pa nato pangayo ang ah, daman na niya. Ug ka ng panahon sa panalangin, mao ka ng kaayo sa panahon. O yun pa ni ah, sa ipakita din eh, nga, nga why kasamok sa mga katawan. bisan pa ang mga hayop. Tanawan ninyo sa verse 25 siguro nakadungog na mo ani. Una ka mo ani o, ato lang i-review the wolf unsa ano man ni wolf kini ang mga wild animals sama sa mga iro nga naa wild sa gawas ang ilang pangakaonon ani mga karnero pero dinhi the wolf and the lamb shall feed together <laughs> dula dula pagani siguro siya <laughs> and the lion shall eat straw a lion musulod ka karog zoo unya naaay lion diha bye-bye nilang daan. Pero ang liyon na nga panahon, dili magkaon o unsang mga mga animals, magkaon siya din sa, sama sa kaon sa baka. They shall eat straw like the bullock. Sama sa mga baka, sama sa kabaw. Magsalo ang liyon o ang baka sa pagkaon, managsab. Mo ni pinaka -kuntra wolf and lamb, lion or bullocks. And the dust shall be the serpent's meat. Bisan ang mga ang mga halas, mga serpente. O di sila mamaak, di sila mga unukun sa diha, di sila manguha sa mga piso. They shall not hurt nor destroy in my, in my in all my holy mountains, saith the Lord. una pa i-describe ana dito sa atong tan-aon kanindot diha sa balik ta sa chapter 11. na to mabasa ganina gusto na ni basahon ay Isaiah 11 verse um 6 ingon dini sama sa giingon ka ganina, the wolf also shall dwell with the lamb, the leopard, sama sa leon, shall lie down with the kid, sa mga kanding, Natinga kanding, Ngamauin ikan ni kanono, naglihigas, naghigda-higda, tupad-tupad. Why God ang kanding? Kanding nga ni makita nag leopard, sibat na ni, pero din ni, ah, uh, sulod pa siguro, yung ulo dito sa ba, ba, sa kuwan ba, leopard, ah, leopard, ah, gawas yeah, biya, kaya ko pwede mo kaon sa imo. And the calf and the young lion and the fatling together and and a little child shall lead them. Gamay nga bata magatiman sa ila. Ari mo diri leon. Ari mo diri. Karon suway ni mo ni butang ni bata diya sulod sa zoo na leon diya. Ay na laglingi og oh, pagbalik pag ni mo ana na gina. Pero din hi, ang bata mo nag guide sa ila. And the cow and the bear shall feed. Kabaluta sa bear, mgaon po ni Giyapon ug mga nati nga baka, bisan pa baka. And the, there, the young ones shall lie down together. Yung ilang mga anak na mag magdulog-dulog. Kabalo mo unsa kasiloso ni bear, na kung hilab mo ng ilang well, mas maayo pa yung mga unsa imong himo, hindi paakon, kaunon, kagyod, basta ma hilabtan ng ilang mga nati. Pero din he, nagdulog ang nati nga baka o nati nga bear. And the lion shall eat straw like the ox. Para yung ganina. And the sucking child, ang bata nga nagatutoy, Moni, interesado kayo nga atong pagibawan, shall play on the hole of the asp. The asp, kini mga mga venomous nga, nga mga halas, puno sa kasato, karon poisonous. Ah, dito, dula-dula siya. And the wind child shall put his hand on a cock cockatrice den. Imagino ni Moni, unsa ni nga klase sa panahon nga ang mga hayop nga karon grabe ka no kung magkita pa lang ni Dan, away na ang imong hibawan di ka maka-expect nga kini magdulog maghiusa pani ana nga panahon mao kini may tabo man puno sa kalinaw puno sa kalipay puno sa pagidait puno sa gugma nga bisan ang mga hayop wala nay manchas sala naa ang pagkamayo kung ni kay baluta nga mao ni ang millennium pod tungod kay naa pay mga hayop. Dito sa langit wala na maghisgot og mga hayop. Sa panahon sa new heaven and new earth. O ingani ka maayo kini nga panahon. Dili ba ni ka, di, di, ka gusto ani? Eh? Wala ka maghandom ani. Eh. Mas gusto pa ba karon nga panahon? Na dili man ta nga ato nato atong kinabuhi karon para maabot ani ana. Eh. Musamot nga dili ka makaadto nini ini. Apan ang pagpakita unta nga kung kita tinuod nga nagtuo nga naa eh, o interesado ta nga muadto ni ini o naa gisaad na sa ato og naay naa nay ticket na atay reservation nga makaadto didto. Unsa imong gihimo? Unsa imong gihimo? Dili pangani ana dini Isaiah 55:13 atong tan-aon dini naa ang productivity grabe kayo ang production dini nga niini nga panahon grabe ang kaayo sa panah sa mao kalibutan o ingon pa dini Isaiah 55 verse 13 instead of the thorn shall come up the fir tree instead of the briar shall come up the myrtle tree and it shall be on the lower to the lord for the a name for an everlasting sign that shall not be cut off. So, wala na yung mga tunukon, wala na yung mga, mga sagbot nga mutubo, nga makapasamok sa uban, ang tanan yun maayo na. So, kinimo ato ang ginapaabot. O kita magasimba sa Diyos. Kita maga kita kang ginoo sa Kristo mismo na nagalingkod sa si trono kita makaadto dito sa Jerusalem nga maghimaya sa iya pasalamat nga imo kung gipili imo kung giluwas nga imbes karon unta magsugod na kog langoy-langoy mag practice langoy dito sa linaw nga kalayo o dito ko sa mag magpractice una o, di mo kung gikuha imo kung giluwas o ania karon pagadaygon ka nako sa tibook kalibot sa tibook nga ako ang kinabuhi busa ato nga uh, tan-aw nang atong akinabuhi eksamina na to ang kinabuhi unsa man ang atong dako gyud nga gitagag importansya kaniba nga kalibutanon nga kinabuhi unsa man ang imong gihimo unsa man ang imong gihalad sa Ginoo imo bang pagpakadakaan pagihapon ang para sa imong kaugalingon padako kag balay padako kag mga kayutaan padako kag negosyo mo imong kwarta malipay ka dinhi makakaon kag daghan mo imong kinabuhi unsa pa may imong gusto mao ba imong gianhian sa kalibutan kung maulang na ang imo nga gusto gipangita wala ka maghandom ni ini nga panahon nga giandam sa kani kanimo wala ka makaila sa iya kung dili ka motuo sa unsang iyang gisaad, wala kay paglao mga ka makaabot ni ini didto Og ayaw bakaki ang imong kaugalingon kung ikaw walay kadasig mga lagad sa Ginoo kung ikaw walay gugma sa pagsunod sa Ginoo kung wala kay gugma sa pagbasa sa pulong kung wala kay kabugaton sa pagsunod sa unsay gusto sa Ginoo wala kay paglaom ni Butanga kay ang tao nga gitagaan sa ginogi gitagaan ni ini nga sad mao katong tinuod nga naluwas nga luwas diha kaniya nga naay gugma sa pagsunod o pagtuo kaniya bisan pag unsay imong posisyon sa simbahan kung wala ka ni ining kahigwaos o kadasig sa pagsunod o pagtuman sa bluhaton sa Ginoo wala kay gugma sa unsa ang gihatag o gisaad niya para kanimo tanawang at ang imong kasingkasing ang akong kasingkasing atong tanaon unsa man gyud ang ato ang itagahan o hinaot ko nga atong ihalad ang atong kaugalingon sa pagsunod sa Ginoo pila lang katuig pila lang kabulan pila lang kaadlaw humubali ang atong Ginoo wala na tay panahon nga nung dili na i-offer ang atong kaugalingan para sa buluhatan sa ginoo. Dagan pa nga makatawahan ang wala pa makailakan niya. Dagan pa mga tao nga wala makadungog sa iya ganing ngalan. Dagan pa mga tao nga wala makatunog o simbahan nga naa nagawali sa pulong sa Diyos. Ikaw ang naaunta na kadungog naunta nagka na ka-enjoy kanini mabutang nga wakay kadasig mo. Dala nila, muhatag kanila sa unsay dapat nila nga madunggan na inaot ko, na dili kini magdugay, na magkinaiya sa atong agsing kundi na ang pagdasig sa balang espiritu, sa matag-usakan nato, sa paghalad. Samtang anapa kita'y panahon, mangalagad kita sa Dios Samtang anapa'y panahon, ato nga ihatag ang atong kaugalingon sa pagpangalagad sa Ginoo. Ato nga kantahon sa katapusan sa dili pa kita magampo kining alawiton, gihatag ko ba ang tanan? Amahan namo nga langitno nagapasalamat kami ni nga kabuntagon sa imong gihatag kanamo nga pagsimba nagahangyo kami Ginoo nga sa amo nga pagpadayon sa among pagtuon sa imong pulong anaa agayod Ginoo ang balang espiritu magatudlo kanamo hinaut ginoo you know, nga dili lang kini usa ka panahon nga kami nakapaminaw kung dili maugyot kini Ginoo ang makahatag kanamo o pagtulod o pagsugod sa mga buluhaton nga makahimaya kanimo tagai kami gugma og grasya sa pagliho sa paghalad sa mong sa paghatag sa among tanan diha kanimo kini tanan namo giampo in Jesus name amen, amen.